Guys, mara ni atohang sudan ron guys, pamahaw, gulay, ohang bami. Hinalang guys. Halang-halang ni siya guys. Yan na siya guys, tingin ko magtaman sa niya ito ang ginaling. Ayan, isang puma guys. Sabawan natin ang butang sutang hulog. Manis siya guys ang halang-halang. Halang-halang ang sabawan ni guys. Di pagkado yung halang kay mga bata. Sayuti, healthy kayo ni sayuti. Halang-halang ni siya guys kay na may sili. So lami jigado ang sabawan ni. Diba? So yummy sabaw. Sutanghon nga na may sayuti. So pauhahin natin ang atahang repolyo. Guys, naputay utan. Guys, ito ang gulay guys. Gulay na punta. Medyo buntag na itong tanan guys. Sayo pa magsikay-sikay. Yan na, luto na dyan haning kanhi guys. Halang. Guys, mara ni atohang sudan ron guys, pamahaw, gulay, ohang bami. Hinalang guys. Halang-halang ni siya guys. Hipos na ta guys. Balik. Oh, balik. Ako'y pagka alas city guys. Na ako'y pilin na po para sa panday. Guys, sanang nahuman ako paninda. Salamat kayo sa mga namalit. Yan na sila dari dia. Napile na sila dari mambito. Maragunya pa na nilatang tangon ng pusti. Hidaanan. Lagit-lugitan. Halang itlog. Halang mini. Halang mini. Nani balhin jud siya na kay dito sa spring naghiga Nasuka na. ka? Tubig. Nasuka ka, mini? Nasuka Nak, ka. na siguro ibaligya nga ng mga kiti nga higdaanan. Inga ni bakol? Naganis DIY. Kay ganahan si kuan ano. Kani ganahan siya. Nasuka ka. Ganahan siya nimbalhin sa gabi na boy. Anuspad man ikaw. Oo. Manong anuspad man. Asuka, sakit Walang na hidaan, tiyan ni kay tawil. mo, ate. Sakit na tiyan ni KitKat, ate. Ano man? Suka Takit. daw. Suka ka? Anuspad na ba? Hala nak namugnaw nak. Napaila na nila dari mambi. Napaila na. Gisugdan na po na ito file. Gitambakan dito dapat.
Pile na. Di butang lang muna sa Gimutang masa pa. para papailan dito ba? Papunta dito. Straight. Kuwang rin na siminto. Tulo na lang kabuok, no? Wala lang na. So, mo na lang nabilin sa ang upload nga gi-order sa kuan. Duha na lang ka siminto. Kay nakapile naman sila na. Upat ka pile na. Diya gitambakan man na sila mo graba og siminto pod para pulido ka adyo. Kuan ka nang maadyo ning pandaya kay kuan pulido jud ka adyo sa mo trabaho ba. Diya limpyo pa jud ag-agi. Salamat ka adyo ko dali nga nakasortihan pud nga nakakuha mig panday nga maadyo mo trabaho. Gisilsilan day diri kuan oh. Kini tabunan ni tanan lungag. Unya ra siya mag pero na ni flooring. Di kay humok magunang yuta. Diri balas diba? Pero nawa pa tumatambaki dito no. Asa? Wa pa matambaki day diha dapit. So mo na siya guys na kuha na siya. Kanang na-file na nila to. Dako-dako na sila na kuan. So gamong plano mo tada ni kay metal cladding ya, yun ang panday. Disud kuno ang cladding kay ang cladding mo gud na sa sin. So nag-decide na lang si Mambi nga kung ano na lang ni puro hanublock na lang. Gamay na lang ni kuan guys kay na naman nakaposte naman. Diyan natambak ang didto na laman wa matambaki. Yan na patay graba gamay diha. Balas gamay kani di na ni siya makaigo magpile sila. Sunod adlaw mag kuan order na pud ko balas. Nya salamat kay Mambi. Mong bitay-bitay diha kani maguba naman ni mga lakaadlaw maguba naman na siya. Pero ningon ang panday yan ako nasa gubunog. Nanay beam dari sa babaw ba. Maato pa nagdaring tapita para gamit pwede ra kuno pag i-transfer dari pero gamay ra pa mi gamit. Hello. Hello Mimin. Mon, love. Himan id. No naman id man. Ngayon naman langgam. Langgam din yung gawin ko sa babaw. Ngit man ang panahon. Ay ha, kamay gani uli. Guys, kuan. Salamat kay Kadyo Mambi, salamat kanang naga sunod naman yung mga kuan. Salamat kay Mambi sa tanan kanang mapurma na ni siya hapit na jud. Purmahon na po nila dito niya kanit tambakan ni. So amo ni siyang tabangan ni kapayidi og pang kuan kay iyang giusub man ni og kuan ani pasaraduan ning gi bangagan ba kay ang pa. Diri ko no siya magkuan og kwarto. Maadyo mo kuan ang panday kay maadyo mo kanang pahilo na ba. Nya katong dito speakers kay di naman to gubon tong kadugtong dito sa likod. Pero sa gubon. So daghan kadtong salamat Mambi, salamat sa tanan nga purma na jud ni. Kuan lagi ni siya kanang upat ka kwarto. Kwarto ni siya nga dako tug saka gamay og duha ka gamay dito tag sa sinikulog si Cristel. Kay kani dako para ni siya ni Mambi. Unja amo man taning pa pulido na lang tanan, di na lang may gamit og cladding kay ang cladding day guys dali matayan. Nga diri kamuhang pultahan na porma na siya guys. Diyan ay nabilin duha ka siminto agi balhin diha.
So daghang kayong salamat, Mambi. Okay, ngit-ngit na guys. Eat na? Ma! Tingos mo nun. Tingos mo nun, good. Si Min. Laki ba? Munun! Ma! Ma! Gutom na? Mama! Kanina. Mama! Up, dali. Man. Min, oh. Dali, up, dali. Min man niya. Min. Dili yung min mo. Ma! Ma. Min ma. Malditang gulo. Ma! Mama! Tawa ni Mambi, oh. Kaya arang ka-cute kayo ni sila. Maning swerte kayo ni amo. Yung gwapa kaayo. Mga gwapa. Shout out kay dihan ni Bitan ni, oh. Mahilig man na siya og mingming, oh. Gwapa kayo, oh. Nalapog ko'y duha ka buhok dito gi-adapt. Wapa na udad adiri guys kay gagmay pa tapos ang amo. Cute kayo to siya kay blue kay ihang mata. Ya puti. Hindi man siya pwedeng halo dahil kasi gawayon sila. Thank you for watching guys. Amping ampo ta guys. See you my next vlog. Hina. See you my next vlog dali.